Good morning, Happy Church. Good morning, Pagadian. Good morning, Luzon, Visayas ug Mindanao. No, nga diin namo maong gi-welcome nga mo participate sa atuang panimbahon karon. Nasayod ming sa dihang mo participate ka sa mong pagsimba nato sa atong buhi nga Dios, atong mabati ang iyang presensya. So atong ipataas ang atong mga kamot, gihangyo nato bisan kamo diha nga naa sa inyong panimalay. Manindog ta atong ipataas ang atong kamot, ato ning ihala diha sa Ginoo alang sa atuang pagpadayon. Hallelujah. Thank you Lord, thank you Holy Spirit of God. Hallelujah. Thank you Jesus. Salamat o Dios. Amahan nga langit nun, salamat kayo nining kabuntagon o God. Among gihala diha kanimo Lord. Kining amo ang live stream karon Ginoong Dios. Salamat kay sa imong presensya. Nagatuomi o Dios kay imong presensya ana sa langit Ginoo, ana ka sa yuta Ginoong Dios, ana ka sa tanang dapit o Dios. Moy among pagampo o Dios nga makabati Lord ang tanang tribo Ginoong Dios nga mahimong nagparticipate nini nga kabuntagon sa pagsimba diha kanimo Ginoong Dios, makabati sa imong presensya Ginoong Dios gikan sa pinaka bata ngadto sa pinakahamtong o Dios. Salamat kay Ginoo tungod kay among giila Lord nga ikaw diha kanimo Lord ang tinuod nga kaayuhan Ginoong Dios, diha kanimo ang tinuod nga kalinaw sa kasing-kasing, diha kanimo ang tinuod Lord nga pag-provide sa tanan namong gikinahanglan labaw sa tanan o Dios, diha kanimo ang kinabuhing walay katapusan ug itugot o Dios among pagpadayon bisan pa sa imong pulong Ginoong Dios Lord nga ang imong pulong dunay gahom Ginoong Dios. Hallelujah. Salamat kayo sa among pagpadayon, amo ning gibalik gitugyan tanan diya kanimo Ginoo, tibok pagyukbo pagsimba, tanang pagpasalamat diya lamang kanimo kamo kang gipasidunggan pinagi sa ngalan samahan sa balang Espiritu Santo diya kanimo Ginoo nga among Dios ug among manluluwas. In Jesus name we pray. Amen ug amen. Hi! Napughilo diha po sa inyong panimalay. Bitaw, salamat kayo sa Ginoo. No? Welcome. Salamat kayo sa presensya sa Diyos. Sayod ko nga naamo karon, nagpahimutang sa imong tagsa-tagsa ka panimalay karon igsoon. Amen. Kaway-kaway mo diha, bisag lagyo ta, bisag wala ta karon himamatay physical. Amen. Murag seryoso man kayong tantanan ani. Church, banda. Hi! Hello! Hello, hello! Amen! Are you ready to praise the Lord? Manindog tayo son, padayon ta, pagtindog diya sa inyong nahimutangan karon, atong simbahon, atong buhi nga Diyos, ato siyang daigon, pan sa tong kusog. Amen! Tungod kay matud pa ni Pastor Seth, ang kaning, ang vaccine, ang tinuod nga vaccine, mura gyud ang blood ni Jesus. Amen. Hallelujah. Kaning pagkahimtang na ito karon, nahimutangan na ito. Padayon lang tayo igsoon. Padayon lang ta sa pagduol sa tungguhi nga Diyos. Hallelujah. Come on, let's praise God because God is fighting for you. Inanay mo tapad diya sa balay. God is fighting
Thank you, Lord. We give you praise. Come on, just praise the Lord. Praise God. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Come on, everyone. Just praise the Lord. Shout a praise. Hallelujah. And I will shout it out. Shout it out. Yeah. Shout a praise. Shout a praise. Shout a victory. Hallelujah. Jesus, Jesus, the name above all names. COVID is defeated. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh, we give you praise. Oh, we give you praise, oh Lord. Hallelujah. Oh, we worship your name, oh God. Thank you sa imong presensya, oh Diyos. Among nabati imong presensya karon Ginoong Jesus. Oh, we give you glory, oh God. Thank you, Lord. Come on, just lift up your hands, church. Everyone. Everyone, nasayod ko ang presensya sa Diyos na muhat diya karon sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay. Igsoon. Hallelujah. Asa man ka karon David. Come on, just raise up your hands. Just feel the love of God. Just feel the presence of God. Just feel the embrace. Ang gugma sa Diyos. Ang kaluoy sa Diyos. Because, hallelujah, goodness and mercy shall follow us. Shall follow me every day of my life. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Oh, we worship your name, God. We worship your name, oh Jesus. Because you are worthy to be praised, worthy of every song we could sing, worthy of all the praise that we ever bring. Hallelujah, hallelujah, Lord, hallelujah. Come on, let's worship the Lord. You are worthy of every breath that you will breathe, Lord. Angayan ka sa tanan, O Diyos. Taliwala sa circumstansya, pangitabo, karon Ginoo. Sitwasyon, Father God, Lord, dili mapukan. Ang mga pagdayig, pagsimba diya kanimo, Ginoo, magapadayon, gyapon mi, O God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God, Lord. Thank you, hallelujah. Of every song we could ever sing, worthy of all the praise we could ever bring, worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Oh, we live for you, Jesus. Jesus, the name above every other name. Jesus, the only one who could ever save. Yes, you are worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Oh, we live for you, Lord. Holy, there is no. Come on, let's worship God. Just declare, everyone. Open up my eyes in wonder. Show me who you are and fill me with your love. Fill me in your love to know surround me. Woo!
Let's worship God. Sing with all your heart, church. Kamo nga nasa balay karon, igsoon, come on. Believe it, believe it. He won the victory. He reigns on high. Our God is risen. He is alive. He won the victory. He won everything. He reigns on high. tanan ng mga pagkayig na mo, Ginoo. Angayan ka sa tanan ng mga pagsimba, O Diyos. Lord, ang ihalan, ituboy diya kanimo, Ginoo. Ikaw lamang, O God. Diya lamang ang mga pagsalig, diya kanimo, Ginoong Jesus. Lord, your love, our firm foundation, Ginoo. Trust in you, Ginoong Jesus. Tanan, Father God. Truly, Lord, just cover us with your precious blood, Father God. Matagbalay nga representaran karon, Ginoo, Lord. And we declare, Lord God, hallelujah, you won the victory, Lord. Gidaog na nimo ang tanan, Ginoo, 2,000 anyos na milabay, Ginoo Jesus. Lord, salamat. Naamay nagbalatian karon right now. In Jesus' name, maayo kaayuhan mo apot, Ginoong Jesus. Hallelujah. Balatian, problema, kawadon, everything, Lord God, sa ngalan ni Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat kayo, O Diyos. Salamat kayo, dawat na mo ang kadaugan, Ginoo. Lord, ang kalinaw sa imong presensya, ang kalipay sa imong presensya, O Diyos. Hallelujah. Thank you, Lord. We give you praise. We give you glory. We give you honor, Lord, in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Ang tanan mo singgit. Hallelujah. Come on, hallelujah. Thank you, Lord. We give you praise. Hallelujah. Glory to God. Amen. Whew. Good morning, everyone. It's time to give
I know nga dili lalim ang ato ang giatubang karon nga panghitabo, but maayo kayo ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Amen? So, gusto lang ko mo share sa matag usa nato sa atong paghatag sa ato ang tithes and also our offering. Tungod kay kung maminaw ta sa news mga igsoon, if you are a wise businessman or investor, this is the best time to invest because the market is down. In the study sa mga kaning investor, buy low, sell high. If you are a wise investor, kinahanglan, this is the best time to invest. But if you are a wise Christian, kinipod ang maayo nga panghitabo karon nga mas the more ta musalig diya sa Ginoo, di ba? Kinahanglan mas musalig ta sa Ginoo kaysa sa ato ang kwarta. Nganuman, if there is an opportunity for us to invest, then let's invest diya sa gingarian sa Ginoo. I just want to share to you sa book of 1 Kings chapter 17 verse 7 to 16. Si Elijah, the time nga kani nga situation ang hitabo, there is a famine, naay kanang kalisod. Lisod kaayo pagpangita og trabaho, walay income, but there was one time sa life ni Elijah nga gigutom na kayo siya, he is thirsty, he is hungry, and one time naka-encounter siya sa usa ka widow. Og ingon diri sa verse 12, sabi dito, "As surely as the Lord your God lives, I don't have any bread, only a handful of flour in a jar and a little olive oil in a jug. I am gathering a few sticks to take home and make a meal for myself and for my son. That way me eat and die." So, kung imo siyang tanawon sa ato ang panghitabo karon, murag inana ang situation. Some of us, siguro, lisod na kayo nga wala na income kasi no work, no pay. So, ang atong gisaligan is ang support sa tong government or mga inana. But in this situation, sa usa ka widow, mao na lay nabilin sa ilaha nga mahimong mabuhi sila, and then after that day, wala na sila kanon og magpaabot na lang sila nga mamatay. But Elijah said sa usa ka widow, sa verse 13, "Don't be afraid. Go home and do as you have said. But first, make a small loaf of bread for me from what you have and bring it to me. And then make something for yourself and your son. For this is what the Lord, the God of Israel, says, the jar of flour will not be used up, and the jug of oil will not run dry until the day the Lord sends rain on the land." So this is the promise of God sa matag usa kanato. We need to trust God over sa ato ang money. Tungod kay wala joy mabuhat ang ato ang kwarta sa atong panghitabo karon. If we give our tithes and our offering diya sa Ginoo, ang promise ni Lord, ang pulong sa Ginoo kasaligan, ang ngayan, og ang promise sa Lord dili mapakyas. And on the last verse of 15 to 17, grabe ang panghitabo nga na-experience sa usa ka widow. Sabi dito, "She went away and did as Elijah had told her. So there was food every day for Elijah and for the woman and her family. For the jar of flour was not used up, and the jug of oil did not run dry, in keeping with the word of the Lord spoken by Elijah." See how miracle nga gibuhat sa Ginoo sa kinabuhi sa widow. Kung kini nahitabo sa kinabuhi sa usa ka widow, I'm pretty sure mga igsoon, if we obey God, if we trust Him sa ato ang panalapi nga ato ang mahatag diya sa iyaha, the best time, the opportunity for us, the best time to invest sa iyaha karong panghitabo, God will do amazing things sa imuhang kinabuhi. Gusto ang Lord nga mahimong uswagon taniya tanan. Amen? Gusto ang Ginoo nga mahimong ang atong kinabuhi mahimong mas mauswagon, i-prosper ta sa Ginoo sa tanang area sa ato ang kinabuhi over our lives, sa atong trabaho, sa ato ang mga panalapi. Amen? So, let's give mga igsoon, para sa imuhang tithes, para sa imuhang offering. Pwede nimo na siya dalon diri from Monday to Friday sa ato ang church, naray mo receive sa imong tithes. And also for your convenience, you can do also fund transfer using your mobile banking. Makita nimo diri sa ato ang screen ang account number nga pwede nimo ni siya i-fund transfer mobile banking using your mobile app. Let's pray. Gusto ko mo pray sa ato ang tithes and offering mga igsoon. I just want you to lift up your tithes and your offering. Trust the Lord tungod kay karon sa atong panghitabo. Wala tay lain kasaligan kundi ang atong buhi nga Dios lamang. Amen. Let's pray. Father in heaven, in the name of Jesus, salamat Lord
bisan paani nga situation nga mo ang giagian karon, gitudluan mi nimo Ginoo nga mas the more pa jud mi moduol nimo, mas the more pa jud mi nga mukapit nimo God. In this situation, Lord, you strengthen our faith, mas the more mi diha nga musalig diha kanimo. Lord, receive these tithes and offerings, O God. We believe, Lord, nga pinaagi ani nga mga panalapi, mas the more pa jud nga mag-uswag ang imong gingharian diri sa kalibutan, Ginoo. Mas the more pa jud, Lord, maggamit ni para sa kalampuan sa imuhang gingharian, Ginoo. Dalaygon kayo imong ngalan. Daghan kayong salamat, Lord, tungod kay hangtod karon, Ginoo, nag-sustain ka sa matag usa nga namo. We give you praise and glory. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning. Good morning sa mga tag-usa kaigsoon viewers na silang panimalay, mga kaigsuonan naa sa Pagadian, naa sa Luzon, Visayas, Mindanao ug sa laing nasod. Welcome sa atong ikapito ka Domingo nga pagsimba, pakigauban sa atong live stream sa pagsimba gikan sa atong ECQ ngadto sa hopeful ta nga naanata karon sa general community quarantine. Padayon nako nga na mismong tanan, bat kabalo ko naray time nga makatigong tapag-usab. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. This morning, siguro wako kabalo kung nakadungog na mo aning pulunga. Kining word nga new normal. Kaning new normal nga word, first time na ako ning nadunggan sa meeting namo kauban sa 144 ug National 12 with Bishop Oriel. Sa dihang gisulti ning new normal, dili kaayo nako mabutang kayo sa ako ang utok ang gitawag og new normal. Apan sa ikaduha og pirmi na akong nadunggan sa mga balita sa TV, mabasa social media, ang pulong nga new normal, somewhat naginahinay og adapt ang akong kaugalingon. Mauni nga bisan og ang new normal di ay, bisan og mahuma na ang ECQ, og nahimo ng JCQ, General Community Quarantine. Bisan na ay mga gitugutan, nga mga open, nga mga negosyo, og naapay wala gitugutan. Bisan gani ang panagtigom nga gikahinaman nato nga abi na kog magsugod kanong Domingo sunod, but naapay bikil, naapay meeting aron masabutan kung itugot ba gyud ang panagtigom sa pagsimba matag Domingo. Pero padayon lang ta sa pagampo nga itugot sa government uban ang atong tubag sa pagampo nga ang Dios mamuhat ni ining bahina. Sa new normal di ay mauna ni ang dagan sa kinabuhi nato sa Pilipinas. Social distancing, no? Atong niagi, matod pa nila kung magsakay 1 meter, pero kung panagtigom, 2 meters, pero wala palagi mahimong ma-realize. Social distancing, wear mask, curfew, padayon gihapon nga na-implement, mga senior og minors, di gihapon kagawas, pero dunay mga protest pod nga kapabol nga mga seniors pwedeng makapanginabuhi o makagawa sa ilang panimalay. Naay mga cellophane ang taliwala sa tao sa mga establishment. Dakong kausaban sa panarbaho o pangpanglihok sa tao, ang new normal. Ug tungod kay katawhan man ta sa Dios, musunod ta sa bisan unsa ipatuman sa government. Laban lang mga igsoon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga atong Ginoo ug manluluwas. Lisod ni kinabuhion, apan musugot ta og dili, mao na new normal life. Nato sa pagkakaron, tungkag kay matod pa, it will take 2 years ay pata maka-recover ani nga pandemic sa COVID-19. Before ko malimot, palihog og tag, share, like og comment sa atong online streaming og subscribe sa atong YouTube channel, Happy Church Pagadian, aron daghan pang makadungog sa pulong sa Dios.
Dalaygo ng ngalan sa Ginoo, kabalo ba kaigsoon, mga katawan sa Dios, sadyang nadawat nimo ang gasa sa Dios nga mao si Jesus. Naluwas ka, na born again ka, nahimo kang magtotoo. Kabalo ba ka nga nagkinabuhi ta og new normal life? Unsa man ning new normal life nato? Dalaygon ang Dios, palihog manindog ta sa pulong sa Ginoo. Sa Roma Kapitulo 1, versikulo 16 ngadto sa 17, alang sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Baliko na ako, Roma Kapitulo 1, 16 ngadto sa 17. Akong basahon sa English sa New Living Testament. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo. For I am not ashamed of this good news about Christ. It is the power of God at work, saving everyone who believes, the Jew first and also the Gentiles. This good news tells us how God makes us right in His sight. This is accomplished from start to finish by faith. As the scripture says, it is through faith that a righteous person has life. Sa Bisaya nagaingon, dili ko ikaulaw ang maayong balita, kay kini maong gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo. Una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tawo ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Amen. Yes, ang paagi sa atong pagkinabuhi, mga gimatarong sa Dios, pinaagi kang Ginoong Kristo. Our new normal is living through faith. Gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Kinabuhi sa pagtuo. Dili ni may kasarangan nga dagan sa kinabuhi nato. Why? Tungod kay sa wala pa ta makakaplag sa Dios o wala pa ta kaplagi sa Dios. Ang paagi sa apatong pagkinabuhi mo ang paggamit sa atong 5 senses. Mao ni ang atuang paagi nga masabta nato ug madumala ang mga butang sa atong palibot. Hearing, sight, feel, touch, and taste. Madunggan, makita, mabati, mahikap, ug matilawan. Mauni baliko nako ang paagi nga masabta nato ug madumala nato ang mga butang sa atong palibot. But ang dakong kausaban nga angay nga mo sink in, mahimo ni siyang parte sa atong kinabuhi o sa atong una-una nga mo mahimong dunay kausaban sa atong pagkinabuhi. Mao nga karon nga nabon again natabaliko nako naluwas na kabaton og personal relasyon sa Ginoo. Pinaagi sa nahuman nga buhat ni Jesus. Dili na nato saligan ang atong 5 senses, ang makita, madunggan, mahikap, matilawan og ato ang mabati, kung dili atubangon na ni nato sa pagkinabuhi pinaagi sa pagtuo og sa English pa faith. Kaya nagingon ang pulong sa Ginoo sa 2 Corinto Kapitulo 5 versikulo 7. 2 Corinto 5:7. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. Unsa man di ay ang pagtuo? What is faith? Matud pa sa pulong sa Dios diha sa Hebrew chapter 11 verse 1 ug paingon sa verse 6. Nagaingon ang pulong sa Dios. Now faith brings our hopes into reality and becomes the foundation needed to acquire the things we long for. It is all the evidence required to prove what is still unseen. Verse 6 nagaingon, without faith, living within us, it would be impossible to please God. For we come to God in faith, knowing that is real and that He rewards the faith of those who passionately seek Him. Ang pagtuo di ay maong paglaom
sa kamatuoran o sa realidad nga mahimong pundasyon nga kinahanglan nato sa mga butang nga atong gipangayo o gipangandoy. Ebidensya nga kinahanglan kanang sa mga butang nga wala nato makita pero ato nang giangkon, mauna ang pagtuo. Busa sa atong relasyon sa Dios ug ang pagkinabuhi nining kalibutan na uban kaniya, dili na nato ibase sa atong 5 ka senses or 5 senses, kundili pinaagi na sa pagtuo. Kini nga klase sa pagkinabuhi, mauni ang makapahimuot sa Dios. Gusto ba kang makapahimuot sa Dios? Igsoon, mauni ang atong kinabuhi karon, ang kinabuhi sa pagtuo. Now sa libro sa Hebro, kapitulo 11, 4 nga to sa 11, matud pa sa pulong sa Ginoo, Hebrew 11:4-11, matud pa sa pulong sa Dios, ang mga heroes of faith sa Old Testament, gikahimutan sa Dios tungod sa ilang pagtuo. Bisan og ang ilang pakigbisog sa una, physical, sa Old Testament, apan nahimuot ang Diyos kanila tungod sa ilang pagtuo. Nailhan nila ang Diyos ug ilang gituman ang pulong sa Diyos. Ang gisulti sa Diyos kanila ug matud pa sa Biblia, giilato nga pagkamatarong alang kanila. Ehemplo niini sa Hebrew kapitulo 11, dagan nga to sa 11:4-11, naisgutan ang ngalan ni Abel. Matud pa sa Biblia, gidawat sa Dios ang iyang halad. Tungod kay iya kining gihalad diha sa pagtuo. Si Enoch, matud pa sa Biblia, sa buhi pa siya, gikahimutan siya sa Dios. O gidawat siya sa kaitasan, wala na siya hikaplagi kay gikuha siya sa Dios. Si Noe, giingnan siya sa Dios nga magbuhat siya og arka. Apan atong panahon na wala pa sukad nag-ulan. Murag gikatawan siya sa mga tao, pero si Noe mituman, miube sa gisulti sa Dios. Nagbuhat siya og arka nga mao'y nakaluwas kaniya ug sa iyang pamilya. Sunod si Abraham. Si Abraham giingnan sa Dios nga mobiya siya sa iyang kaugalingong nasod. Bisag wala siya kabalo asa siya paingon, mituman siya sa Dios. O giilato nga pagkamatarong sa Dios. Si Jose, bisan hapit na siya mamatay, nagkisgot gihapon siya may tungod sa pagbiya sa mga Israelite gikan sa Egypt. Si Moses nga giadapt sa anak sa hari, anak sa paraon sa Egypt. Sa dihang midako siya, ningon ang Biblia, midumili siya nga tawgon nga anak sa babaeng anak ni Paraon. Gipalabi niya ang pag-antos uban sa katawhan sa Dios kaysa pagpahimulos sa sala sa mubong panahon. Nagpadayon ang bersikulo 4 nga to sa 11, naisgutan si Gideon, si Barak, si Samson, si Japhet, si Jepta, si David, si Samuel. Matud pa sa Biblia, nakig-away sila sa kanasuran ug midaog sila. Sa bersikulo 35 ngadto sa 14, nagpadayon pagsulti ang pulong sa Ginoo sa Hebrew 11, tungod sa pagtuo na ibalik ngadto sa mga babayi ang ilang mga patay pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban gisakit hangtod sa kamatayon, apan midumili sila pagdawat sa kagawasan aron banhawon ngadto sa mas maayo pang kinabuhi. May gibugal-bugalan o gilatos. Ang uban gigapos o gibanlod sa bilangguan. Gibato sila, gitunga pagabas o gipatay pinaagi sa espada. Naglakaw-lakaw sila nga nagbistig panit sa karnero o kanding. Kabus sila, gilutos, gidaog-daog. Dili angay ang kalibutan alang kanila. Naglatagaw sila sa mga kamingawan ug mga kabungturan sama sa mga hala, sama sa mga layas. Nagpuyo sila sa mga langob ug mga lungib. Dalaygon kaayo ang nabuhat nining mga tawhana tungod sa ilang pagtuo. Apan wala nila madawat ang gisaad sa Dios kay ang Dios nagplano og mas maayo paalang kanato. Maoy tuyo niya nga mahingpit lamang sila uban kanato.
Sa verse 39 to 40, naghisgot ang pulong sa Dios. Dalaygon kaayo ang nabuhat ni ining mga tawhana tungod sa ilang pagtuo. Apan wala nila madawat ang gisaad sa Dios, kay ang Dios nagplano og mas maayo paalang kanato. Maoy tuyo niya nga mahingpit lamang sila uban kanato. Wow! Unsa takabulahan kay ang promise sa Dios nadawat nato katawhan sa bagong tugon. Kinsa di ay ang promise sa Dios? Ang promise sa Dios mao si Jesus Christ, the Messiah, ang Ginoo ug manluluwas. Nagingon ang Buhat Kapitulo 4 versikulo 12. Buhat Kapitulo 4 versikulo 12. Ang kaluwasan makaplangan lamang diha kaniya kang Jesus. Kay dinhi sa kalibutan wala na laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy nakaluwas kanato. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, ang kinabuhi sa pagtuo, dakog kalaian sa kinabuhi nato nga daan. Nga 5 senses re atong gisaligan. Kay ang 5 senses, limitado ang atong mahimo ug makabuot. But sa kinabuhi sa pagtuo, ang tanang butang posible. Amen? Ang imposible sa 5 senses, posible sa pagtuo. Unsa maning pagkinabuhi? Maghisgot ko of faith living. Mga pipila lamang ning mga hisgutan ako karong buntaga. Gitawag na ko faith living. Una sa tanan, number 1, kaluwasan. Ang kasiguruan sa kaluwasan, pinaagi ra gyud sa pagtuo. Muna gisgutan sa Episo Kapitulo 2, versikulo 8 ngadto sa 9. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kung dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo nini, sanglit dili man kini bunga sa inyong paningkamot. Igsoon, ang kaluwasan sa sala o silot sa sala is by faith. Grasya ni sa Dios kanato. Pinaagi sa atong pagtuo sa nahuman nga buhat ni Kristo dito sa cross. Iyang gitubos ang atong mga sala ug pinagi sa pagtuo sa diyang ato siyang gidawat nga Ginog manuluwas, moabot nato ang kaluwasan. But pasabot kaluwasan, but pasabot dili ang sala nahimo ng natubos na Jesus ito sa cross, gidawat nato ang pasaylo, gidawat pud nato ang kagawasan sa silot sa sala. So igsoon, faith living. Salvation is by faith. Number 2, kaning paghimo natong matarong. Ang pagkamatarong, ang pagkinabuhi nga makapahimot na sa Dios is by faith. Nagingon ang Bible sa Romans chapter 4 verse 5. Romans chapter 4 verse 5. But people are counted as righteous, not because of their work, but because of their faith in God who forgives sinners. Dili pinagi sa atong kaugalingong binuhatan nga maayo. Yes, doon na tayo maayong binuhatan. Yes, siguro, natawo ka nga buutan. No? Siguro, gidayig ka sa imong ginikanan, kay maayo ka, buutan ka. But kanang pagkamatarong nga ato, dili na maoy, kanang angay na, di na mo'y makapahimuot sa Dios. Kung dili, kanang pagkamatarong nga gasa sa Dios, sa tanang mutuog mudawat kaniya. Nagingon ang Bible, people are counted as righteous. Dili pinagi sa ilang binuhatan, but faith in God nga nagpasaylo sa mga sala. So ang tao nga gipasaylo, makakinabuhing tarong. Gigasahan sa Dios sa gasa sa pagkamatarong. Nagingon pa ang Philippians chapter 3 verse 9. Philippians 3 verse 9. And became one with Him. I no longer count on my own righteousness through obeying the law. Rather, I become righteous through faith in Christ. For God's way of making us right with Himself depends on faith. Mao ni testimony ni Paul. Kung magisguta sa kinabuhi ni Paul nga nagsunod sa balaod, dili siguro matawaran ang kinabuhi ni Paul. But ingon siya, sa diyang nahiusa siya kang Kristo, wala na niya i-count ang iyang kaugalingong pagkamatarong kung dili pagkamatarong na pinagi sa pagtuo
ni Kristo Jesus. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Salamat sa easy way. Sa sayon nga pagi, nga makakinabuhi tang matarong. It's through faith in Jesus Christ. Ikatulong, ang pagduol sa presensya sa Diyos. Ang pagsimba kaniya sa Espiritu kamatuburan. Dili na to makita ang Diyos, but pwede tang makabati sa presensya sa Diyos. Pwede na tong matandog ang presensya sa Diyos. Kay mauna, ang paagi sa Diyos is by faith, ang pagduol sa iyang presence. Nagingon ang Ephesians chapter 3 verse 12. Ephesians chapter 3 verse 12. Because of Christ and our faith in Him, we can now come boldly and confidently into God's presence. Doon na natay kaisog, doon na tayo kumpiyansa nga muduol sa presensya sa Diyos. Because we are sinners saved by grace. Igsoon, mauni ang faithful living in our relationship with God. Ikaupat, sa pag-ampo, sa pagpangamuyo, sa pagpangayo, it's by faith. Nagingon ang James chapter 1 verse 6. Sa Bisaya, Santiago, Kapitulo 1, versikulo 6. But when you ask Him, be sure that your faith is in God alone. Balik ko nako. But when you ask Him, sadang mangayo ka kaniya, be sure that your faith is in God alone. Do not waver. Ayaw pagduha-duha. For a person with divided loyalty is an unsettled as a wave of the sea that is blown and tossed by the wind. Sadang muduol ta di ta magduha-duha. Ang atong Diyos maminaw. Ang kamot sa Diyos, iyang ikapot, iyang mata, iyang itanaw nato. Sadang muduol ta niya, kaniya lamang ang atong pag-ampo mag-aabot. Igsoon, number 5. Bisan pagani sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Makahimo ta pagbuhat ni ini. Matud pa sa 2 Corinthians chapter 4 verse 13. Corinthians 4 verse 13. But we continue to preach because we have the same kind of faith. The psalmist had when he said, I believe in God, so I spoke. Sadang miabot ang pagtuo sa Diyos kanimo. Sadyang dunay kausaban, because of your faith, nausab ang imong kinabuhi. Makahimo ka pag-testify sa imong life. Pwede kang makasulti sa uban sa gibuhat sa Diyos sa imong kinabuhi. The same faith na imong nadawat sa dihang gidawat nimo si Jesus as Lord and Savior. Kana nga faith, pwede nimong i-communicate sa uban. Igsoon, diha sa healing, sa kaayuhan, sa balatian. Sa Acts chapter 3 verse 16, nagaingon ang pulong sa Ginoo. Through faith in the name of Jesus, this man was healed. And you know how crippled he was before. Faith in Jesus' name has healed him before your very eyes. Katong tao nga piang or pungkol or paralyzed, na ayo dili tungod kang Peter o kang John. Dili tungod sa power sa tao, kundi ingon ang Bible, faith in the name of Jesus. Na ayo ang paralitiko kung nagdayeg sa Diyos. Sa Luke 17:19, Jesus said to the man, stand up and go, your faith has healed you. Sira kadungog ka, sa dunay pulong sa Ginoo, na nagiskot about kaayuhan, sadang imo nang ideklarar og tuuhan. Ingon ang Bible, ang imong pagtuo, makaayo kanimo. Igsoon, number 7, ang pagpagamit nimo sa Ginoo. Sa dihang nakabaton ka pagtuo kaniya, gusto gamiton sa Dios sa imong kinabuhi. Ug mauni ang iyahang gisulti sa iyang pulong sa Mark 16:17 to 18. Mark 16:17 to 18. These miraculous signs will accompany those who believe. Kung nakabaton ka pagtuo, mauni musunod, mauni ilhanan.
Ingon ang pulong sa Ginoo, they will cast out demons in my name. And they will speak in new languages. They will be able to handle snakes with safety. And if they drink anything poisonous, it won't hurt them. They will be able to place their hands on the sick. And they will be healed. Ang power sa Diyos, mamuhat ka nimo. Sadyang moabot ang pagtuon nimo. Gamiton ka sa Diyos. Aron ang uban, makabaton sa mga milagro nga gipaabot nila gikan sa Diyos. Kan pa kaayo mga igsoon, ang pakinabuhi di sa pagtuo, pero nagiskot lang ko sa nahimong na-experience pod nako diha sa Ginoo. Ikawalo, makadaog ka sa kalibutan. Yes, ang kalibutan daghang kaayog ato bangonon. Makalisod, problema, pagsulay, kakulangon, temptasyon, addiction, tanang offer sa yawa. But we can overcome all of this. May mutang makadaog, but pasawat makadaog, dili ta mahimong biktima, kung dili mahimutang winner sa kinabuhi. Naingon ang 1 Kapitulo 5, verse 4 to 5. 1 John chapter 5, verse 4 to 5. For every child of God defeats this evil world. Makabuntog nining dautan nga kalibutan. And we achieve this victory through our faith. Praise God! Hallelujah! And who can win this battle against the world? Ang Bible nagingon, only those who believe that Jesus is the Son of God. Igsoon, praise the Lord. Dili ta mapildi sa unsay mga makita sa atong mata. Unsay madunggan sa atong dalunggan, mahikap sa atong kamot, or mahimo na itong ma-feel nining kalibutan. Yes, takang kayong gustong ibutang sa kaaway no to, but dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga ma-encourage ka this morning, ang tanang anak sa Diyos, makadaog, ibabaw ni ining evil world. Igsoon, kay mao ni ang new normal nga life na to. Mao namang yun ni ang kinabuhi na to. Kinabuhi sa pagtuo. Sa pagsugod na to, pagdawat ni Jesus, hangtod sa katapusan, ingon ang Romans chapter 1. From faith to faith, from sinugdan sa katapusan, mabuhi ang tao, pinaagi lamang sa pagtuo. But pasabot, mahimong mamuhat ang Diyos sa tao nga nagkinabuhi sa pagtuo. Now, unsa mang paagi nga atong pagtuo mutubo pa. O nga atong pagtuo mahimo pang mamuhat ug magpadayon sa atong kinabuhi nga makinabuhi nato. Tagan ta mog tulo ka paagi. Basta napay dugang, but I'll give you 3. Number 1, reading and reading the Word of God. Pagbasa sa pulong sa Diyos. Romans chapter 10, verse 17. Roma Kapitulo 10, versikulo 17. So faith comes from hearing. That is, hearing the good news about Christ. Ang pagtuo mag-aabot lamang. Pagtuo sa Diyos, sa pulong sa Diyos, mag-aabot lamang sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So, igsoon, ayaw undang. Read. Hear the Word of God. Na ay daghang kaayong pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Social media, sa television, mga igsoon ko sa Ginoo, sa Facebook, atong hatagan og dakong pagtagad ang atong kinabuhi karon sa pagtuo, pinaagi sa pagpaminaw. Sa diyang sikitag paminaw, sikitag basa. Matod pa sa pulong sa Ginoo, faith comes, faith mo increase. Ang pagtuo mo tubo sa pulong sa Diyos, sa pagpaminaw, pagbasa sa pulong sa Diyos. Ikaduha, meditate on the Word of God. Pamalandong sa pulong sa Diyos. Di lang pagbasa, kung dili, pamalandong. Ang pamalandong, gihulagoy na sa usa ka magwawali, nga sama sa baka,
Kasi nang mukaon sila, dili sila diretso mutulon. Ila sang usapon. Taste. Sa diha ding usapon, sa dihang usapon sa baka, matilawan niya unsa kalami ang gikaon. Mao po na sa pagpamalandong. Sa dihang atong nauna-un atong balik-balikon, balik-balikon, atong ipander, pagiyata sa espiritu, unsay mensahe sa Dios nato. Makahimod ay na pagpatubo sa atong pagtuo. Meditating on the Word of God. Mahimo na siyang matamis, mahimo na siyang dugos sa atong kinabuhi. Salmo 1, versikulo 2. Nagyon ang pulong sa Diyos. Psalms 1:2. But they delight in the law of the Lord, meditating on it day and night. Alam ka, ang imong gibasa, imong pamalandungan, adlaw o gabi. Mahimong kaparty nimo ang pulong sa Diyos. So, mahimong na nimong kaparty, makidabuhi na nimo ang pulong sa Diyos. Joshua chapter 1 verse 8. Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then you will prosper and succeed in all you do. Ang instruction sa Diyos kang Joshua, sumusunod ni Moses. Instruction po ni Moses. Ingon ang Bible, tun-e ang basahon sa kinabuhi. Papadayunon. Tun-a nato ang pulong sa Diyos. Mauni atong kinabuhi ang pulong sa Diyos. Pamalandungan nato ni. Mahimo ning kaparty sa atong kalag ug espiritu. Ingon ang Bible, you will succeed and you will prosper in doing sa pagbuhat niini. Igsoon, hearing, meditating, and ikatulo, put it into practice. Buhata, sugta, ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Aron imong pagtuo mo tubo, we must be doer of the Word of God. Nagingon ang James chapter 2 verse 18. Santiago kapitulo 2 versikulo 18. Apan adunay mo ingon, ikaw may pagtuo ug ako may mga buhat. Ang katubag ko mao kini, pakit ako sa imong pagtuo nga walay buhat, ug pakiton ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Faith without works is dead. Faith, mo resulta yun sa pagbuhat. Kung mituo ka, mo-obey ka. Ug ani nga paagi igsoon. Pagpaminaw, pagpamalandong, ug pagtuman sa pulong sa Ginoo. I know, imong pagtuo, gisugdan sa Ginoo, mutubo. Kay mo ning pagkinabuhi nato. Gikan sa sinugdan nga to sa katapusan. Bisag mahuman ang atong ginawa, kinabuhi ta diha sa pagtuo. Ang kinabuhi sa pagtuo, usa ka kinabuhi nga dili ordinaryo. Kabalo ba kaigsoon, ang kinabuhi sa pagtuo, ibabaw ni, sa bisan unsay dili mahimo sa 5 senses nato. Nga mo'y makahimo natong padayong, malipayon, malinawon, madagayaon, ug mapuslanon nga kinabuhi. Amen? Yes. Ibabaw ni sa tanan. It's not an ordinary life. Matawag ni nako, ibabaw ta sa natural, na kinabuhi ta sa supernatural. So why base our life why base sa 5 senses? When God naghatag nato sa kinabuhi sa pagtuo. Igsoon, kinabuhion ni nato. Kinahanglan mo sinkness atong espiritu. A life of faith. Maunay makadaog nining evil world pagkinabuhi diya sa pagtuo. Praise God. Sa katapusan, gusto na akong i-recap sa tuwa. Ang pagkinabuhi sa pagtuo, mauni ang kinabuhi nga makapahimuot sa Diyos. Mauni ang kinabuhi, di inabase nato ang atong pakigdugtong nianing kalibutan nga makita.
Igsoon, moya kong pag-ampo, nga nagkinabuhi ka karon sa new normal. Ingon nga mabuhi ragyod ta, pinaagi ragyod sa pagtuo. Padayon nga kinabuhi, nga makapaymot sa Dios, kinabuhi sa pagtuo. Obey, sugta, unsay gisulti sa Dios. Kay only through faith in God, we can please Him. Live a life beyond every trials. Ibabaw sa kalisod, circumstansya, mga pagsulay, temptasyon. Makinabuhi lang ta, ibabaw nining tanan. Dili ta biktima, kung makinabuhi ta sa pagtuo. God bless us all as we live in this new normal life. Physical and spiritual. Do not social distancing, do not tuoy mag-wear og mask, do not paghimong di makagawas, but spiritually, we must live by faith. Gigugma mo na akong tanan, kauban mo sa akong mga pag-ampo, kay party mo kanako, ingon nga party tang tanan sa dakong pamilya sa Dios. Padayon, dasiga, ang imong isig kaigsoon. Kanang makabot nimo, kanang ma-reach out nimo sa cellphone, sa text, no? Pwede kang makapangutana kung sa iyang ipaampo. Basi naana siya sa kahadlok, sa kalisod. Basig naana siya, nakinabuhi, napanik, nasa panik. Igsoon ko diya sa Ginoo. Matag usana to. Kinahanglin ma-encourage ning katapusang kapanahonan. Dili ta mawadaan sa paglaom. Mahimo tang strong. Sama ko sang giton last Sunday, be strong in the Lord and in the power of His might. Hibaloi, dili tabiyaan sa Dios. God is with us, and who can be against us? Wala igsoon. We are more than conqueror because Christ loves us all. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Unsa man imong pagkinahanglan, pagampo diha sa pagtuo. Di tuod makita ang Dios, but ang Dios duol sa mga tao nga motawag kaniya. Dalaygon niya ngalan. Magampo ta sa pulong sa Dios. Amahan nga langit nun, salamat. Samtang gibuhian ako imong pulong, nagampo ko, Lord, nga mamuhato. Mo strengthen sa among inner man. Padayon mi nagatubang Ginoo. Padayon nga atubang sa krisis nga sa kalibutan. But we promise ka na mo, ang kinabuhi sa pagtuo, maka-overcome sa kalibutan. Salamat sa imong pagligon, padayon na mo. We are stronger every day because of you. Because you are with us. To kaya nag-promise ka, you will never leave us nor forsake us. Ug mituo mi ana sa imong gisulti Ginoo. Salamat, wala igsuon nga naluya karon. Kung naaman sa pagsulay, ma-overcome ni diha sa pagtuo. Lord, salamat. Nag-abot ni sa tibok kalibutan imong pulong. Kinsaman Ginoo ang nagbalatian karon. Pinagi sa pagtuo, gideklarar nako ang kaaywan. Pinagi sa imong mga labod na ayo sa ngalan ni Jesus. Ang mapagkinahanglan matagbo sa kaybulungang paagi. Salamat sa panggobyerno sa Pilipinas. Nagigamit nimo Lord aron dunay mga pagkaon mag-abot sa matag panimalay. Matlabaw sa tanan, imong pulong nagingon, you'll supply all our needs according to your riches in glory in Christ Jesus. Wala gyud kulang namo, amahan, nga nagkinabuhi sa pagtuo. Dalaygon imong ngalan, himayaon ka, pasidunggan ka, padayon ka Ginoong masimba, maalagaran. Tungod kay Diyos ka, sagamhanan, kusgan, kahimo sa tanan. Thank you for your word. Thank you sa mga tag-viewers. Salamat sa tanang naligon karon. Sa tanan nga napukaw karon. Himayag kadunggan imo lamang sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. God sa pulong sa Ginoo. Ug kung na-invite ka aron makakauban namo aning live stream,
Usa ko baka sa panimalay sa usa ka igsoon nga nag-fellowship uban ka namo. Karong buntaga, tagaan ka nako privilege nga mahimo nimong ma-experience ang kinabuhi sa pagtuo. Dili ni siya ordinaryo nga kinabuhi, kundi usa ni ka kinabuhi nga imuhang masinati. Dili lang sa physical nga kinabuhi nga atong kinabuhi sa kalibutan, kundi mahimong ibabaw sa tanan, muna ang kinabuhi sa pagtuo. Og igsoon, unsay paagi nga mahimo nimo ning masinati sa imong kinabuhi. Usa lang ka paagi. It's tuuhan ang gibuhat ni Jesus dito sa cross. Imong tanang sala gibayran na niya ug ang pasayloy ang gi-extend nimo. Ug pag pinagi sa pagtuo sa pagdawat kaniya nga Ginoong manluluwas, ang pagtuo nimo magaabot, ang pagtuo magaabot sa imong kinabuhi. So kung naaman ka, first time man nimong nakakita, ako kang gi-encourage ug ako kang gi-challenge sa pagdawat ni ining kinabuhi sa pagtuo. Pinagi sa pagdawat ni Jesus, ingon nga Ginoong manluluwas. Simple lang kay ning buhaton igsoon. Sabat lang aning simple nako nga prayer. Tuuhi nga unsa imong gigawa sa imong baba, mahitabo na sa imong kinabuhi. Ug ang pulong sa Ginoo mamuhat diha kanimo. Piyo nga imong mata palihog igsoon. Sabat ani nga pagampo sa pagdawat ni Jesus ingon nga Ginoong manluluwas sa imong kinabuhi. Ginoong Jesus, daghang salamat sa imong gibuhat dito sa cross. Puli ka nako. Mituo ko nga ikaw ang mibayad sa nanakong mga sala. Karong buntaga, pasaylo ako sa tanang sala akong nahimo at tubangan nimo. Mituo ko ug akong gidawat tibuok pasaylo. O Ginoong Jesus, akong giablihan akong kasing-kasing. Ako kang gidawat sa akong kinabuhi. Ug akong gisugid karon, ikaw na akong Ginoo ug manluluwas. Salamat imong pulong gaingon sa tanang mudawat kang Ginoong Jesus. Nakabato na sa kinabuhing walay katapusan. Salamat Ginoong Jesus. Amen ug amen. Igsoon, kung imong gisugid sa imong baba o gituhan sa imong kasing-kasing, na ana sa presensya ni Jesus sa imong kinabuhi, ug magsugod na kag kinabuhi, diya sa kinabuhi sa pagtuo. Ako kang gidasig, pagbasa sa Biblia na adiha ang pulong sa Ginoo, aron ang imong pagtuo, magaabot ug mutubo. Kung mawalik na ang panimbahon, ang atong tigumanan diri sa Pagadian City, Salvation and Praise Fellowship, Happy Church, ginbitar ka nako makauban sa among panagtigom. Kung mobalik na ang panagtigom, ato nang iampo nga mahitabo na sa dili madugay. Ako mang gi-invite nga makikauban ka namo. Ug kung puhon, mobalik na ang maong kagawasan nato sa pagtigom, na atay cell group nga mahimo nimong maapilan, mahimong sakop ka sa gamay nga pamilya nga nagsimba sa Dios sa espiritu ug kamatuoran. Ang Dios magpanalangin kanimo ug sa imong tibok panimalay padayon diya sa pagtuo. Kay ang Dios lamang ug ang Dios lamang ang tanan nga angay natong saligan. Magampo ko para kanimo igsoon. Amahan sa tanang midawat kanimo karong buntaga. Manaa ang gasa sa pagtuo. Manaa ang pagtubo nila sa pagtuo. Makabaton sila Ginoo ni anang suod nga relasyon uban kanimo. Bless them, Lord. Panalangin ni ang source of income lang pamilya. Ug naibalitian maayo sa ngalan ni Jesus. Salamat, Lord. I know naglipay ang langit sa tanang midawat kanimo karong buntaga. I declare blessing sa kong igsoon sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise God. Murag kagahapon lang. It's first Sunday of the month of May. Dugay-dugay na jud. A month ago na. It's communion time. Bisag naata sa atong mga balay,
O asa man kang dapit karon, asa man ang imong lugar. Kung nag-andam ka sa imuhang tinapay, simbolo sa lawas na Jesus, ug ang kupa nga simbolo sa dugo niya. Let's share the power of the cross. For Sunday of the month, paman atong gibuhat igsoon, maghimo ta sa communion because powerful kayo ang communion. Mato pa sa pulong sa Ginoo. Sa 1 Peter chapter 3 verse 18. 1 Peter chapter 3 verse 18. Kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong. Aron pagdalaka nato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo apan gibanhaw diha sa espiritu. Gusto lang magpahinumdum kanato ang pulong sa Ginoo. Nga ang kamatayon ni Kristo is once and for all for the salvation of our soul. Kabalog yung taigsoon nga ang sala miabot sa matag tawo nga natawo ning kalibutan na sa taguangkan sa iyang inahan. Ug ang sala nagdalag silot nga moang kamatayon. Kung wala moabot si Kristo, wala gyud tang tanan. Pansalamat si Kristo miani sa kalibutan, iyang gihatag ang iyang kinabuhi, ang iyang dugo iyang giula, ang iyang lawas na puno sa mga labod, nga mauto ang power na to. Pinagi sa itong pagtuo, ingon ang Bible, pinagi sa mga labod ni Jesus, tanan natong balatian ng ayo. Balatian man na sa pagbati sa sulod, emosyon, kay ubos, mga pagbati sa self, kanang naglanta ko sa imong kagalingon nga ubos. Nasakitan, no, na ay mga kanang nakadawat o mga pulong nga di maayo. Balatian man na sa lawas. Unsa man ang klase sa balatian, nangon ang Biblia, human na gibayran ni Jesus dito sa cross. Gusto lang ipahinumdum, bisan pa sa balatian nga niabot sa tibuok kalibutan ang COVID-19, makahimo ang Dios. Ang pulong sa Diyos, ang dugo ni Jesus, mga igsoon sa diyang ato ning angkunon, ato ning tuuhan, dalanig kaayuhan. So pahinumdom sa makausa, namatay si Kristo alas sa itong masala. Ang tanang midawat itong ito kaniya, napasaylo sa mga sala, ug namatarong atubangan sa Diyos. Ug ipahinumduman ato itong kagalingon, kung wala ang cross, wala tay paglaom, walay kaluwasan. But because of the cross, we are free from sin and we are free to serve our living God. Kuha ang imong kupa, kuha ang imong tinapay. And share as a family. Kanipong communion, nagiusa ka na to. Usalamang kalawas ni Kristo. Usalaman kadugo ni Kristo ang naula. Muna ato ang giambitan. Nahimutang sakop sa pamilya sa Diyos because of the blood, because of the death of Jesus Christ. Praise God. Naandam na ba nimo ang imong tinapay o kupa igsoon? Ituboy na. And let's pray. Let's believe God. Tuuhi ang portion nimo, ang kuna karong buntaga, kay doon na exchange dito sa cross. Ang tanang dautan na akang Kristo, ang tanang maayo ni akan nato. Tanang maayo. Gusto sa Diyos, ma-experience nimo. So lift up nimo sa trono sa Diyos. Tuuhi as I pray. Father, in the name of Jesus, samtang gituboy namo ang tinamay ug kupa, hinumdaman namo ang imong gugma sa matag usa ka namo. Ang imong paghani sa kalibutan nga dunay purpose. Nahimong natuman nimo, Lord, na accomplish nimo. You have finished the salvation more than 2,000 years ago. And we rejoice, Lord, because na imong kaparte sa dakong kadaugan nimo sa cross. Among gikanduman namong kaugalingon, Ginoo, kung walay pag-ula sa dugo, walay pasaylo sa sala. Salamat sa tinapay, sa kupa, nagsimbolo sa kinabuhi nimo ay mong gihatag para kanamo. Panalangin ni o Dios, kining tinapay nagsimbolo sa imong mga labod sa imong lawas. Gideklararan nako, balatian unsa man ngalan nimo,
Gi-release ang healing karon in Jesus name. Sa mga labod ni Jesus na ayo ka. Labi na sa mga pasyente nga positive sa COVID-19. Maabot ang kaayuhan sa imong panglawas sa ngalan ni Jesus. Gikan sa ulo sa lapa. Dawata ang healing. Sakit sa kidney, sakit sa ulo, sakit sa kasing-kasing, sakit sa rheuma, tanang klases balatian. Sa labod ni Jesus na ayo ka. Claim it. Claim it in Jesus' name. And Lord, ang imong kupa, simulo sa imong dugo. Salamat sa pasaylo. Salamat, Lord. Pinagay sa imong dugo na pasaylo. Panalangin ng tinapay og kupa. Lord, musulod ni sa among lawas. Dala ni sustansya, dala ni kusog. Panlabaw sa tanan. Among giangkon ang benepisyo sa cross. Benepisyo sa kaayuhan. Benepisyo sa pasaylo sa sala. Benepisyo sa kagawasan sa tunglo. Ang tanang maayo among gidawat karon. Oh God, salamat sa dawaton ni. Uban ang magpasalamat. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus. Ang tanang mo dawat, maingog, Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ito sa ngatagan o gusto nga palakpak ang Diyos isoon. Hallelujah, hallelujah. We give you praise, we give you praise, we give you praise. We give you praise, we give you praise, we give you praise. We give you praise. Oh, hallelujah. Thank you, God. Thank you, Spirit of God. Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Manindog mo maigsoon as we end this live streaming karong buntaga. Pinagispagtuo. Hallelujah. Just lift your hands. Makakamot igsoon. Ibayaw na. Oh, kusog na sa Diyos. Girilis sa Diyos ang kusog niya sa imong karon. Pinagisapagbayaw sa imong kamot. Hallelujah. Thank you, God. Hallelujah. Thank you, Lord. Amahan, binayaw mong kamot, may ilami. Walay laing gamanan, gawas kanimo. Walay laing magkahimo sa kaibulungang butang, gawas kanimo. Walay magkahimo sa imposible, gawas kanimo. Lord, minangog minimo mapadayon nun. Salamat kaayo. Ay mong saan, buhi sa matag usagan mo. At taliwala sa ato bangon na mo kada adlaw. Dili ka mo biya kana mo. Nagubon ka kana mo. Salamat kaayo sa imong saan sa among matag usaga kinabuhi. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Masunod bigyan another month sa among life diri sa kalibutan. We just dedicate to you the month of May, Lord. Salamat. Madayon ming mo experience sa may panglawas. Madayon ming mo experience, Ginoo, sa freedom na magatag na mo to worship you in spirit and in truth. May mong padayon, Ginoo, na mo dawat sa imong supply na mo kada adlaw. Hindi mo pagutman o kulangan, Lord. Dahil gideclare, Lord, sa mga evil aning kalibutan na dili makaabot na mo sa mong pamilya sa ngalan na Jesus. Kung dili o Diyos, bulan sa Mayo, ma-preserve pa dayon among kinabuhi uban kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan, O God. Among pagtutok na lang kanimo, among pagtuo mapunting dia kanimo. Musamot pa may kalikon, Lord. Walay persa sa kangit-ngit nga mubuntog na mo. Mga anak minimo, O Diyos, ang ngalan ni Jesus. Katawhan minimo, Lord. Ug dalaygon ka, we're waiting for your second coming, O Diyos, our blessed hope, Lord, ning katapusan nga kapanahonan. Himayag kadungganan nimo lamang, pagsimbag pasalamat nimo lamang, pagkahadlo kanimo lamang, O Diyos, kanimo namo gihalad balik among kinabuhi. Sa gahom, sa ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus. Amen o Amen.